Kabut. Kabut kayo ba? Balik. Claire! Claire! Asa naman yung bayhana na nga? Tulong ko sa tambal ba eh? Claire! Ay sus! Nagsipod-silpo na pod. Claire! Saan magkatawagon nga pabulbungol man ka? Busy kong cellphone pa eh. Sus! Naan na po ng bisi-bisi ni mo. Ang hugason dito, pertindaghana na to. Hugas ito. Kadali lang, good pa. Nindot na kayo mong chat-chat diri oh. Basi ka ng kachati mo ha, katong namunal sa kuha. Anak ka na akin. Ha? Dili mo good pa. GC magod na mo ni. Ay sus, si JC. Bakit ako ng GC be? GC pa ba? Group chat. Ay, JC day. Abi na ako GC pangalan sa laki. Dili pa oy, group chat ra. Pero unsa kay ito isugo mo sa kuha pa? Tambal inday Claire, bagay akong kamot ngot-ngot kayo. Ay, tambal pa. Ningon ba ito si Uncle Dodo na siya ro magdala diri ah? Ay, si Uncle Dodo mo. Sige, paabotol na ako sa dire. Sakto na siguro na 150 bay. At tuon ako pa si Claire kaya basta gutom to siya ba. Librehon ako siya kung sa'y gusto niya kaunon. Nya pa, nagkauna ka pa. Wala, hindi na ako Ayo, hi Claire. Uy, Uncle Walter. Uy, So, sama ni? Sama ni mo kamot kol. Wala, nabunalan lagi. Balik ino. Wala, uyan ni mo kuloy kol. Isa magka. Ikaw ni mo tiiloy. nanapo na siya o katusigat ang atang sa kanto. Sige, panitsit. Aw, kani akong tiil kol. Ano yung mga tiil sa kugihan kol? Tanawas ko kugihan kol. Nana ko kwarta kol, 150 kol. Sigihan? Ano magtataga ka sa kanal dong? Ay wala ko taga kanal koloy. Titama ko sa kanal kay mo magana akong trabaho, mga anal. Pag kanal, uy. Mo ba dong? Sino tuyo ni mo dire? Kana mo nang ipaabot nga pangutana nimo kol. Ibo ko si mga anak, adto ko dire. Libre na ko siya. Pag sure draw, uy. Kaludod, ramang ka. Luod pero kwarta. Oh, 150. Ito ano sa kuha, bayot? Tagada ka 150 ba? Basta gutom ka ba? Oh, isa dong. Oh, ay, kolo. Imahan ng 50 para pang tuba. Ay, salamat kay dong. Sige, ikaw Kaya muli pala naman dong. ng mga- Istorya lang sa mo diha. Uy, salamat kay Kol. Ako na ni Kol. Safety kini mo anak Kol. Chat to pa. Yes, gawang papoy nga no kaniman. Hi Claire, kamusta ka? Duga na kay kung naibog si Muha ba? Ha? Dugoy na ka na naibog sa kuha. Mamay ko kailan mo. By the way Claire, ako na si Tanchong. Tanchong? Nga gati para mapudo ka. Sa ka, buta? Ha? Ako, bota? Tanawa daw. Libat rani. Di pa lagi buta. Libat man po. Ano Claire? Ako lagi sugto ni mo. Ano mo ilay? Ay, sorry. Ano yung gusto mo ihatag na ako ba? Lagi! Okay na saro kanina bulak bay. Hatag na ko ni Clear. Kailangan niyo ko masuri ang papa kay ako beto na bungan og kahoy. Matag siya dapat ron. Lagi Claire. Lagi. Bagay kay Clear ba. Hala. Isa naman pud ni. Pero di ko pataka basig ang kulot pud niya. Tuon ko ni. Dapat din ako pili. Oy, hi Claire. Isa man ni? Angkol ni mo? Isa man ni Claire. Anong kadadala man ni bulak? Isa pud ni ka. Uyab ko niya. Si Uyab. Mga angkol. Manguyab pa lang. Pero paano naman kayo? Kilatis na kinako nga. Sugton ko niya. Ha? Kahilas ba ni mo sugtog kang Claire? Galibat rang agi ni mo? Galipat abi tanawa oh. Ako na isidan no tanawa. Perte ng tisoya oh. Tisoy niyang mawahan na yung musig. Libat gyapon ka. Ay, isa man problema din mo ay. Wala kay problema. Tay sa. Sa mukha ninyo eh. Huwag mo ko sugtong sa inyo ha. Tanawa. Ikaw magod ba? Ako'y nakauna diri ba? Ako di mas nakauna. Dili ikaw, ako gyud dugay na kay mi. Dapat ning giveaway na lang ka kay ako may nakauna diri. Giveaway na ako yung pinakauna ng uyab atong Claire bago ka. Tanawa. Nilakaw na hinuon din nagsabog-sabog. Biya ka na Kol. Yang kay tungagi si Quinta be. Proponing amahan ni Claire si Kulang brayo to. Nara, magpalit ito. Samok. Salamat ka ni dong. Dongag ni. Dong. Kisa ni? Dong. Oy, Kol. Oy, Dol. Ikaw na Kol. Aw gani, peta na uli ano? Dire. Uli ana. Huwag yun yung may batasan dong, managpakita pa juga sa kuha. Rocker ah. Hubog mga pagbalik. Nga.